Ubanan ko rin sa dagat ko sa Sunday. Bili lang ko masaad mo. Basta, kung makalugar ko, ubanan ko ikaw. Basta, ha? Sige, ato na lang ko. Ipaibawa lang si Rosa sa menhe ko. Ako sultihan. Sige, ato na ko. Bye-bye. Ayaw na pagsud. Late ko doon na rin. O sa may ito pa nagsultihan? Unsa man? Nakagusto ka kang Wendell? Dili lang kini kagusto. Lahig mo ka kang Wendell. Iwan ka naman sa may pangikip, ha, Daria? Si Wendell pa man natin mo maangwa, di Rota. Wak sila makasal. May katungod ako sa pag-angkon ng Wendell. Gusto ka bang may ubos si Rota niyo? O sa may sakit sa tiyan ako, kung may ubos siya na ako. Labing maay nga na mahibaw siya, nga may gusto kong Wendell.